Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Niya nata sa ikakauhaag tulo nga Domingo sulod sa tuig, gipahinumduman ta sa Ginoo kabahin sa atong pagsunod kaniya. Niya sa atong parokya, ikatulorong adlaw sa atong triduom o katapusang adlaw sa atong pagpreparar alang sa atong ikasiyam nga kasumaran sa atong pagkatukod isip parokya nga atong sa Ulugon ugmang adlawa September 5. Ay natukod man ta sa atong decree September 5, 2013. So atong padayong iampo ang atong paglambo dinis parokya, iampo nato ang ato mga benefactors and donors ug ang tanang katawhan nga nitabang nato aron mahimot ang parokya ug mulambo isip parokya siyam na katuig karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos. O kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios? Ang tawhanong pangatarungan, dili igo lamang ni ining mga buhata, ug ang among mga filosofiya, malagmit, magpahisalaag kanamo, kayang among mga lawas nga mamatay, nagyudyod sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta, ug dili mulungtad, usa sa mabugat nga palasunon sa hunahuna. Ang tanan nga among nahimo, mao ang mga panaghap, mahitungod sa mga butang, dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon, mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang langit nun. Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton, gawas kung imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tao sa yuta nahimutang sa mataro nga dalan ug nakakaton unsa ang makapahimuot kanimo ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Gipabalik ang tao ngadto sa abo. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon ug usa ka pagbantay sa gabi. O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kaadlawon, mugiti pag-usab. Apan sa pagkagabi, malaya o malarag. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw.
aron makakabot kami ug kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon sa tanang panahon o Ginoo. Ikaw ang among dalangpanan, sa pagkabuntag pun-a kami sa imong kaluoy. Aron mosinggit kami sa kasadya ug kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maatuon ta. Magpalampo sa buhat sa atong mga kamot alang kanato. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuos samtang gibilanggo ako. Karon papulion ko siya kanimo ug dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ko nga mapabilin siya diri aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyonan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot aron may balik siya kanimo ug dili na gayud mubulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalon mo ingon nga ulipon ug igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang, dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus og milingi siya og miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak og mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa kadtong dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Ug moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan 1,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalagmin sa hiro sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dihay gihusay nako nga managtiayon tungod kay giaway o gustong buwagan sa asawa ang iyang bana. Usas iyang mga gireklamuhan kay kon magkuyog sila, bisan ganik magtupad sila lingkod dihas publiko, ang iyang bana kusog kayong mulingi sa mga mugbog short. Nya maglakaw kuno sila, ang iyang bana mukalit laglingi, usahay iya kunong anaon ang liog, unsam ka sigip kaglingi diya. Nya masuko sa dangbana, moingon sa dangbana, pugnan man tanimong naamantay mata. Ana. So, nahitabo na ninyo mga asawa? Ay hapit magbuwag ana. Muna si Jesus sa iya sang sugo nato, dili sad basta-basta. Ang iya yung giingon, dumti na ang imong papa o imong mama, imong bana, asawa, anak, igsuon, lakip ng imong kaugalingon. Kaya ka naman kung magdumota sa usa ka tao, di taganahan mo tanaw, di taganahan maminaw, di taganahan nga makigistorya. Isnab na nato. Muna'y gustos Ginoo nga isnab nato ang tanang tao o tanang butang sa kalibutan aron focus ra gid ta sa pagkuyog niya. Ana, niya kamoron, saman, anda mong mo-focus ni Kristo, niya magdumot anang inyong tupad. Say ko no, ingna ko no na imong tupad, ingna sogod karon dumta na tika. Lagi, ingna. Para ng bata nga magsigig saba-saba, adto na ngadto sa gawas na kay di pa na ganahan mo sunod ni Kristo, bitaw ato nang girol kay usa man na sa paagi nga mutabang tang makafocus ang atong tupad, no ana makafocus ba ni Kristo ba mo lagi na dumti lagi, ayaw lagi na sige focus kay uban din anhi panon magpatutoy sa sulod na makita na nung pari usahay.
Kay tungod lagi magsigig hilak ang bata mo na dito sa gawas kay adto dito pangitaig lugar dito dako kay natong lugar dito ayaw dinhi napayuban ako into badlongon mo adto sa luyo pero adto to magsayaw-sayaw kay iyang pahilo mo yang anak nako dili in taon ni daycare diri ay dito sa gawas. Kana ba inana ba na kanang adto lagi na sila ngadto ana ragon. Makat-on na lagi na madugay panoon kana kung dili mamatay. Nya unsa may atong buhaton sa atong isig katao? Ang atong buhaton inighuman natog dumot nila ato dayong ilisan og Ginoo. Parehas bana ba basta maglagot ng bana sa asawa ilisan ginagkabit. Hasta sang asawa maglagot kinas bana ilisan nagpari. Magsige na nagsimba din pasabot ingos Kristo dumti na tanan pero ilisin ako higugma ako labaws tanan nya pag-antos para nako insya pasana imong cross pasabot adto na ta magsigig paminaw ni Kristo adto na ta magsigig sunod niya unsay yang isulti atong sundon nakaron unsa may gisulti ni Kristo higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mo na mobalik na katong imong gidumtan. Katong gidumtan nimo nga bana, mobalik na ka magsige na kaingon, I love you. I love you very much. Nothing gonna change my love for you. Magsige na kag-ana. Ngano man gisugo man kas Ginoo. Kakuha mo? Uy. Wala gina ang Ginoo na may gasugo nimo kay siya may imong gihigugma nya ang sugos Ginoo higugmaa man ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon di magsige na kag ingon niya I love you nya unsa may sunod nga mahitabo kung magsige na kag ingong I love you makita ninyong duha ang Ginoo. Muna na ingos Kristo, kinsa tong maghigugmaay, duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan na ako sa inyong taliwala. Karon nagtigom man ta dinhi, lingi ako no na imong tupad. Kakita kas Ginoo, anang tupad nimo? Ha? Na? Unsa magnaong ang Ginoo? Ako lang mo yung murag yawa. Kay galagot kas imong tupad. Unya, ikaduha, ang tanan natong katigayunan, matud pang Kristo diri, biyai ginang tanan nimong katigayunan. Nganong iya man gihisgutan ang katigayunan nga biyaan sad aron imong ihatag dinhi sa simbahan. Panaagi sa pagpalit og slat. Biyai na tanan nya ipalit og slat di bitaw itabang sa katilingban. Itabang sa simbahan, itabang sa katawhan. Muna kita karon sa atong pagsaulog sa atong ika-9th year. Ugmang adlaw manghatag tag mga bugas tag 5 kilo niya na asay gamay pipila ka putos nga noodles, duha ka latang sardinas, ni gasto ta ani og mga hapit mo 600,000. Nya ato natong gipanghatag kagahapon og sugod na apadihay mga almost 600 tingali na ka packs or 700 ba na. So kada pamilya usa ka pack. Nya ang atong slots nga gipamaligya para ani 2,000 ka San Vicente Ferrer miraculous sa to? Powers. Ang pasabot, kadtong nipalit og slot, doon na mo'y miraculous power nga makatransform sa kasing-kasing. Tanawa, ang katong nakadawat, kasagaran ba, sa nakadawat o katong bugas, nagsigig pukpuks dughan, salamat Ginoo, salamat taon Ginoo. Oh, niya, nakapalit na mo sa atong slot. Tutok lang Ang atong slot para aning ugma
2,000 man to kaslat, tag 500. Ang nahibilin karon 150 slots na lang. O, pakpaka na to ang namalit. Mao na, hunongo na ni nato karon. Hunong na ni, karon na lang katapusan na tong panawat, kay murag mahurot naman ni ang 150. Nya kay inig kahuybis, adlaw man ni Mama Mary, naa na sad tay special activities sa metong buhaton para ma-feel nila si Mama Mary. Plano ta magmisa o mag-feeding sa 5 ka elementary schools dinhi sa atong parokya. Diya sa Simeon Ayuda, Lataban, sa Tabla, San Roque, Santa Cruz nga mga elementary schools. Atong misahan nya human pakanon natog lugaw lang. Muna elementary atong gipili kay high school mo habhab naman na malkansi ta dako gasto. Dili ta elementary lang. Ay Mama Mary man ana birthday Mama Mary. Nya doon na sa tay feeding o misa diha sa atong Liloan Municipal Jail. Aron sa dang naas prisuhan, ka-feel pod sila nga nakasaulog sa birthday Mama Mary. Nya dinhi sa atong simbahan, ang atong himuon mag Don Rosarita kanang adi Don Rosary nga maglakaw, biblical rosary dinisod simbahan alas 5 buntag, nya alas 6 buntag misa ta, alas 12:15 misa pud ta, nya high mass alas 6 sa gabi. Nya ang tanan kitang tanan nga mutambong muhatag ta ni Mama Mary og atong gift. Nya inighatag na to gift either flowers, butangan na tong image din ni Mama Mary at ibutang niya nasay financial para sa simbahan ni Mama Mary. Na nya katong dili makaanhi or ganahan sad mo nga mo tabang aning atong feeding natay special nga slot. Unsa naman sad? Birthday Embrace and Graces of Mother Mary ang title. Tag 300 per slot. 2,000 slots gyapon ato ibaligya sugod karon. So mawa na ning SBF MP mo puli ang beg Blessed Birthday Embrace and Graces of Mama Mary. Nya kato atong dopes, padayon lang to siyang atong dopes. Nganong ato man giingon ani? Kani siya lamdag ni sa Espiritu Santo kanato dinhi nga sa atong mahigugmaon nga paagi ipadayag nato ang atong pagpakighiusa sa simbahan, dili ang pagpugong sa atong mga bahandi or ang pagpaniguro sa ato lang yung pamilya, amahan, inahan, anak, bana, asawa. Muna ang meaning ni Kristo, dumti na sila or ayaw na sila unaha ang simbahan. Nga naman, kay ang simbahan, ang Ginoo, kita sa iyang unahon. Kinsay naghatag sa hangin, kinsay naghatag sa yuta, tubig, adlaw, kalinaw, kalipay, kinsay naghatag aning tanan, ang Ginoo. Wa din ni magkinahanglan ang inyong pamilya ani. Nagkinahanglan ala diri sa simbahan unaha inigsukli sa Ginoo ani porting daghanang grasya. Muna sa ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, kini si Onesimo Filemon imo ning ulipon sa una, ibalik ko nighatag nimo iya na nis Ginoo, representative na nis Ginoo og kanako. Muna higugmaa siya, dili na isip ulipon kung dili usana ka alagad sama nimo nga naghigugmaay na ta diha ni Kristo. Ninduta no kana bitang kalimtan na nimong imong bana og asawa nya adto ka mo higugmas Ginoo nya inigbalik nimo sa imong asawa og bana og sa imong anak, ang imo nang gidaa mauna ang Ginoo, representative na kas Ginoo. Sugot mo ana? Anong inyong lang kututukan? Sige, lingi ay mong tupad. Sa ari siya, inasugod karon, ako na'y representative sa Ginoo nganha nimo. Sige ka na we. Ingna. Nya unsa may timailhan na, kung mama ka, nya imong gisultihan, imong anak,
ing nasugod karon din agiti ka suguon. Ako na kang alagaran. Sugod karon din ati ka kasab-an. Ako na kang daygon. O ana, kung di ka duga o dugay kay kang mumata, din ati ka ingong bangon dihang panwaya ka, kang tapulana ka, ang imo nang isulti, congratulations, kay may kay kang mudag pahuway. Nindot kayo na, nindot na kayo, no? Nya, kung ikaw magsikag duwa ng computer, hapit di na lang ka muundang, din ati ka badlongon nga undangan na diyang yawaa ka, bantero, ipakaon ko na nimong computer, hapak ko nas naong ni moron. Di na kan mga na, unsa na may mong isulti, congratulations kay abtik ang imong kamot mutulpo ka ng mga keypad. O, di ba? Ano na siya? Nya, kung ikaw magsikag suyop, din ati ka ingnon ipadakop ti kay patukhang ti kang buanga ka, ang imo nang isulti congratulations kay ang imong mata mura nag-flashlight. Oh, di ba? Ano na siya? Pasabot, paghigugmaay na ta sa gugma nga Diyos nun. Kanabang dili magsigig tanaw sa bati kung dili ang nindot. Kanabang magsigig paambit, dili magsigig pangayo. Mao na ang gugmas Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa ito'y tubag na to sa Salmo. No mo kibaw? Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Ayaw na pagsaligan ng mga tao, dangop sa Ginoo. Nya huwata ang Ginoo nga mo'y musulti nimo unsaon pagsulbad ang problema. Unsaon pag-atubang ang imong sitwasyon. Gani, unsaon paggamit ang imong bahandi. Dangop sa Ginoo ay pagsalig ng litan. Guwapa kay kagnaong, nya nay nanguyab nimong gwapo sad kaayo. Nya patay kay kaniya. Unsa may imong buhaton? Mag-date dayon mo? Ha? Nya magtupis-tupis din mo dito sa beach, nya magsapnay-sapnay. Ana? Oy, bisag pare ug madre magkuyog ingon ana ang kahimtang, patay na. Pangutan asan Ginoo, Lord, wa pa man mi kasal, nya in love kay ko niya, unsa akong buhaton, makikuyog ko dili. Dango po sa Ginoo, aron ang Ginoo inigbalik nimo adtong imong uyab nga perting gwapuha or perting gwapaha, gisultihan na kas Ginoo, ayaw gyud paghikap kay kanang naunga og mo na imong hikapon, di jud ka kapugong mura kag makurintihan. Okay, gwapa man, pero batig naong luod man, bisag imong hikapon, wa gyud na mahitabo. Luod man, pero kanang gwapo, nang gwapa, sus, mura kag makurintihan anak mo na likay gyud, palayo, distansya, social distancing. Nya butangig mas karon dili matintal. Ana, siya kanus amo na di ang closeness Lord, kanang intimacy. Siya pakasal sa among padersiano. Nya palit sa among slat daghan. Nya inigpakasal na ninyo, kumbati dayon mo, nindot na kay na inyong kinabuhi. O ana na siya. Dangop po sa Ginoo, kay di kita mo dangop sa Ginoo, hasta ang atong mga grasya mahimong disgrasya. Hasta ang imong blessing mahimo nimong suffering. Tinuod gyud na ako'y kaila, blessing gito kay nadawat siya trabaho og abroad, nurse. Ang iyang bana dinhi nadawat sad trabaho og architect, kay architect man ang iyang architect. Diya sa kumpanya bang dako. Nilambo sila, nakatukod og balayng porting ninduta, ako'y ga-blessing, dang tag 5 ka tuig, gipablessingag usab ang balay, kay naguba na. Nganong naguba? Nagbuwag ang banag asawa. Pagkabuwag sa banag asawa, ang gibuhat, gibahi nila ang ilang katigayunan, og ang bana niingon, ako may nagbutang anig tiles, kuhaon ko ning tanang tiles. Ako'y nagbutang ng tanang suga, kuhaon ko ng tanang suga. Ingon sa dang asawa, ayaw naghilabting hagdanan ha, ako biyaga palit ana. Mo to hagdanan na lang padong sa babaw mo inaibilin. Wa nay mga jealousy, wa nay mga balustir. Nabungkag oy. Ngano man ang ilang blessing na himong suffering kay nakapamabay ang bana. Tumuda na. Lagyo man sila, tuwa magawas niya, di aman dirin bana, purting mingawa, niya ang balay, purting ninduta, butangan sa nindot. Wa mo ka, G? O na, dangop gyud Ginoo.
Nya ang Ginoo karon nagingon palit og slot tiwasan ning kuan SBF MP nya pagpalit og daghan aning big nya finisingi sa DOPS inig kaugma daghan kay kag kalinaw, kalipay o kasantos. Ano na siya? Manindog na tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Atong triduom nga mga pag-ampo. Mga igsuon uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikasiyam nga kasumaran sa atong pagkahimo nga parokya. Palihog mangluhod. Ikatulong adlaw. Pagampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan paniini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdayig nga kalibutanon, wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak, ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan nining imong apostol nga mahimo unta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako pinaagi sa mga kamot mong Diyos nun, muswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Valencia, si Jaime Lumbar nasakit sa makusog uyamot nga hilanat nga gikan sa dakong kainit minghupong ang tutunlan niya dapit sa sulod nga tungod niini gihilugan siya sa Santa Lana kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa biyatiko. Nagaampo siya kang San Vicente Ferrer ug sa pagkatungang gabii nagpakita si San Vicente kaniya ug miingon, bangon tungod kay maayo ka na. Sa hilo mga moyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining triduom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo atong itubag, Amahan, liguna kami. Amahan, liguna kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo, mga pari, mapadayunong maghatag sa sanglitanan sapagkat tinunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang kabus nga mga nasod, kanunay magsubay sa gibutan sa Dios, diha sa ilang pagpangitag tinobsbawan sa kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga nag-anto sa mga balatian sa lawas, sa unahuna ug sa kalag, makakaton sa pagsunod sa mga lakang ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga atong isalikway ang atong pagsalig diha sa mga bahandi niining kalibutana sa ingon
Makakaplag kita sa atong matuod nga kalig-on diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga si Halangdong Teofilo kang mumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaupagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Nga sila nga milatas na gikan niining kinabuhia, magsadya ug maglipay hangtod sa kahangturan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami. Langit nun og maluluyon nga amahan, dawata kining among pangamuyo, nga among gipadangat nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Paghimaya sa engalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, o nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli ni kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Masantos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Lakuangay mukalawat kanimo pan ipamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita o Ginoo ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni siya kanunay kon dumtan gid nato ang tanang butang ug tanang tao aron atong higugmaon ug sundon si Kristo. So salamat sa nahigugmas Ginoo o nialagad nato dinhi sa simbahan ang atong mga lain-lain nga mga ministries dinhi nga mialagad. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat usab sa atong pilgrims niining atong kuan karon Triduomas ikatulo ang atong Cofradia de San Vicente Ferrer Group 7, 8 and 9. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat po sa atong choir karon ang atong Love of God Charismatic Community Choir. Pakpakan sa nato sila. Salamat. Ang atong mga offerers, katong tanan nga nihimo sa formal offerings karon, labi na gyud sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Nicholas Boy and Alice Gabunada, kuyog sa atong Love of God Charismatic Community. Masipang pakpak nilang tanan. So sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong mga slots, ang SBF MP para sa atong budget ug mga adlaw nga kasaulugan sa atong 9th foundation anniversary, 150 slots na lang nahibilin, tag 500 ni per slot. Last day karon sa atong pagpamaligya. Ang atong dopes para sa atong pagtukod pohon sa atong kumbento, ang atong halin ning abot na og 3,935 slots, na pay 51,065 slots nga tag 1,000 per slot. Kanin lang tanan atong ihatag ang masipang pakpak sa namalit niini. Salamat kayo. So ugma pohon ang atong buluhaton para sa atong 9th foundation anniversary, alas 5 sa buntag na atay kuan gihapon biblical rosary dinhi sulod sa simbahan, panguluhan ni sa ato mga youth. Unya alas 6 sa buntag ang atong santos nga misa, nya alas 12:15 sa hapon na agapuntay misa, nya ang atong high mass alas 6 na sa gabi. Na atay motorcade alas 4 sa hapon. Hinaut unta nga inyo ning kuyugan or apilan ang atong mga kalihukan ugmang adlaw sa atong 9th foundation anniversary. Nya sa Huwebes, ako nang ikaingon, birthday ni Mama Mary, nya atong segunda patron diri si Mama Mary man. Atong sa Ulogon ang iyang birthday. Alas 5 sa buntag, na agihapon tay biblical rosary, sundan sa misa sa alas 6 sa buntag, alas 12:15 og high mass alas 6 sa gabi. Naagihapoy motorcade alas 4 sa hapon, libot sa atong teritoryo sa atong parokya. Nya kay naamantay gastuhanan ani nga moabot og mga 400 to 500,000 tungod atong mga misa og feeding og sa atong mga celebrations, na atay special slot nga tag 300 nga atong gitaytulan og Birthday Embrace and Graces of Mother Mary or BEG MM. So pamalit lang niya mo ani, hinaot unta makaabot sa atong gitarget nga budget. Salamat daan. Naatay
kaning Cebu Archdiocesan Apostolic Congress on Mercy or Kaakom karong umaabot September 17 and 18, Saturday and Sunday, adto sa IC3 ang venue, BYOP. Daghan kitag makuha nga mga pagtulunan o mga grasya niining maong Diyosnon nga kalihukan ang Congress. Busa ako mong hangyoon o dasigon nga moapil mo niini duha ni kaadlaw nga Diyosnong kalihukan nya nalay gamay nga bayronon para sa ato mga miscellaneous ngadto nga expenses, 300 pesos for 2 days nga event ang matag usa. Ang atong mga Divine Mercy devotees na aron diha sa atubangan sa atong simbahan des gawas na maligya o ticket or passes kaning 300 pesos nga ticket. Katong gustong mo apil, palit mo ani nya kun wa mo ron kada og kwarta para aning maong purpose, makabalik ra mo dinhi anytime gikan karon hangtod sa kaning 16 September 16. Diha lang mo pamalit og ticket sa atong opisina. Nya kanini ang ato ning suportahan tungod kay wa may usa nato nga wa mangayo og divine mercy. The more nga ma-immerse ta sa divine mercy, mas daghan tag grasyang madawat. Hinaton ta inyo ning suportahan. Ang ato sad katapusang pahibalo, pahinomdom kining meaning sa love offering. Kay ang ato dinhing mga sakramento, love offering, way presyo. Pero nay mo ingon, ang love offering ko no, unsa may meaning. Muna akong klarohon, ang love offering, dili ni bisag pilalay imong ihatag. Di na mo ipasabot sa love offering, bisag pila. Ang pasabot ana, ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag base sa imong gugma sa simbahan. Pananglitan, magpakasal ka. Pakasal ka din iba. Nya magpa-special time jud ka. Gamito nimo ang simbahan, facilities na to tanan, hasta parking diha kay daghan kag bisita, pari, sakristan, tanan. Pila kay angay ihatag ana? Kamo ray mag-igo. Kung ang imong kapasidad 1 piso ra, amo ra nang dawaton dito, mo ra ginay imo ikahatag. Pero nagpa-dekorasyon ka, nagbuda pa ka, hikay pa ka, kantidad 100,000, buangon ka. Nga naman, wa ni mo balansiha nga ang simbahan mo'y nakahatag og kabalaan sa imong event, kasal, bunyag, lubong, or unsa diha nga misa. Unya imo lang tagaag piso, unya dito imong gastuag 100,000, wa na, siguro nakana sa impyerno. Muna, love offering, labing dako nga imong ikahatag gikan sa piso ngadtos 1 million. Ay lang sa pasobra is 1 million kay laway na sa kay paminahon. 1 million lang kutob. Kasabot na mo ana no. Karon arita sa kaning haya sa Minatay dinis atong parokya, ug nay mamatay magpamisa gyud sa balay. Ang atong balaod nga atong ipatuman sugod karon mao kini. Kung ang namatay aktibo nga nag-alagad sa simbahan, member sa atong mga ministries nga nag-alagad dinhi, pwede kada gabi ang misa hangtod iniglubong. Pero dili gani active nga ni serbisyo dinhi, ang misa labing daghan katulo ra. Katulo nya ikaupat na tong paglubong. Ya, pwede sad mag-KSP o labing daghan kaduha. Nang litan, lektor ka dinhi, nya mamatay ka, hayaon kag siyam kaadlaw, misahan ta nagsiyam kaadlaw. Pero inahan ka sa lektor nga wa mag-serve dinhi, nya namatay ka, tulo ra kami sa imo og duha ka kasalugas pulong. Nya mo reklamo gani ang lektor, pader active man ko, ako maning mama. Ako ingnon kamatay sa diha aron ato mong dunganon og misa kada adlaw. Bitaw
giabusaran ni nato mga igsoon. Nga naman, ang role sa simbahan, labing dugay, 3 ka adlaw nga haya. Mo ginay role, mas nindot gani within 24 hours ilubong ang patay. Nga naman, ang patay, ang ilang lugar mao ang cemetery, dili ang balay. Sentimental na nga ato ibutang sa balay, pero by faith ang patay ibutang sa cemetery. Unsa may buhaton des panimalay, magampo kada gabi. Magampo ang tagbalay para sa namatay. Dili kay hayaon ang patay dugay kayo kay huwaton patong tuas gawas ana, paampuan na lang tong tuas gawas kay maunay gikinahanglan sa minatay. Dili na kinahanglang mutan-aw pagid na kay kitang tanan magkita-kita ra kita didto ini kamatay sad nato. Nyag mo reklamo, dugay pa man ko makaabot ing na sagdi lang kay basig hapit na kamamatay, magkita ra mong mama didto. Ana. Ayaw na ng sentimental kayo by faith. Muna ayaw kay dugayag haya ang minatay. Naman ko ni-request na ako din kadaghan na gyud ang haya as minatay na iniabot og 14 ka adlaw, na 15 ka adlaw, 11 ka adlaw, nya pamisahan gyud kada gabi. Na kung sa man sige ba nigsimba ning minataya? Siya panagsara na mo simba pa dir. Portir ba ng sugarula? Nako nya sa mo na misahig maayo para malangit nako di na. Pamasi na lang ning ato. Wa na ni siguro. Ang importante kamong buhi pa magsige na mog simba. Nga nang patay diya, misahan ta nagkatulo, la sige lubong na dito. Og na impierno na, iya na nang tulubagos Ginoo. Og nalangit sad, iya sad na. Og na purgatorio, makatabang atong pagampo. Sige tagampo. Pero ay nalaghayaa, dugay. No. Sinabot na tana ha. Basta aktibo, kada gabi pwede. Pero kung dili aktibo, dinhing servant, maximum 3, maximum sad og 2 ka KSP. Sige, manindog na ta. Ayaw mo kalimot ha sa pag sunod sa atong patakaran dinhi kana mga bata nga magsaba-saba igawas dayon. So congratulations mga ginikanan nga ming-cooperate og midas inyo mga bata ngadto sa gawas samtang sabaan pa dinhi sa sulod. Sige hilang gyud madugay og sa madali mag-anam kinagkabuutan. So salamat sa ato mga bata nga buutan nga wa magsaba-saba ha. Atong pakpakan atong mga bata nga buutan wa magsaba-saba. Congratulations. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.